Okay, mga mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air, ikaw ang imong pagtuo, ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga mga higala Martes, no? Pizza uno na gyud kini mga higala sa bulan sa Abril tuig 2025. Ayan, no? Di na madugay mga higala sa ulugo na nato ang Semana Santa, no? Magsugod kini karong Abril 13. Magkuan na ta mga higala kanang bindita sa Lukay. Ayan, no? Medyo kuan-kuan na gyud mga higala kining gitawag nato sa in English og hectic na schedule karong mga panahon na kay nangkingagaw puning mga eskwelahan nga magpahigayon sa ilang mga baccalaureate masses kay sunod semana pohon, no, mukuan na baya magsugod na ang Semana Santa sumara og sunod semana last kuanon mga higala kanang gitawag nato og kining magsugod na, no, kay pizza kuan naman taron pizza 5, pizza 7 dili pa magsugod mga higala pizza kuan mga higala, no, sa pahang gadali ha. Sunod semana mga higala, no, pizza karong umang adlaw pizza 2 naman, pizza Sabado karong 5 pizza 2 nga pizza 7 na magsugod na mga higala ang kining mga kalihukan sa baccalaureate. Gani karong Biyernes na anak ko pizza 4 o niya doon na sila 1 week. Doon na pa po'y daghang kayong mga nagfiesta, no? Naaba po mo singit po ng mga fiesta mga higala. Muna nga medyo hektik bitag schedule gamay, no? Plus na apa po'y preparation para sa election May 12 o niya dool pa po kaayo ang Semana Santa. Sunod Lunes may higala unsa man tarong karong primerong Monday sa bulan pizza 7, no, dayong pagkasunod wa na Semana Santa na, no. Medyo kuan kita mga higala gitawag nato sa in English og medyo bugat gyud ang ato mga schedule. Well anyway, okay ra, wala ra may problema. Ang importante nga naningkamot ra gyud ta nga makalusot ra gyud gihapon kita og malampuson nga mapahigayon ang mga kalihukan, no. Sunod Lunes, primerong Lunes sa bulan mahigala pizza 7, daghan na kayong magpabakalauriat mas. Martes na pagka Martes pizza 8 na anapod, no. Dayong pagka Miyerkules, no, pastilan kuana kanang araw ng kagitingan di po pwedeng mo bakalaureate mas mga higala kay kuan lagi ginadili manas kuan ang mga kalihukan sa eskwelahan i-timing, no, i-timing og kanang holiday. Pastilan mo na mga kalihukan karon mga higala nga medyo hectic kitag schedule gamay, pero wala na problema naman ning kamo trata nga ato ra gyud matuman ang tanan nga mga buluhaton nga walay mga kakulian nga ato ang masugatan. Nahala, no. Abino areta mga higala sa CBCP News, duha ka 2 Philippine shrines granted spiritual bond with Italian basilicas, no. Abino mga higala adunay ang unang shrine diri sa Pilipinas nga kining nahimo nga dunay special bond dito sa usa sa mga Italiano nga mga basilika mao kining Diocesan Shrine and Parish of Saint Augustine, no. Kining Diocesan Shrine kining sa Parish sa Saint Augustine, no, diri sa kuan kining diri sa Pilipinas, no. Unya aduna kini siya sa kuan kini siya mahigala sa gitawag nato dayong may kuan kini siya may special band kini siya sa San Petre in Shell de Oro. Ikaduha kining Diocesan Shrine sa Immaculate Heart sa Malabon City, no.
nakakonek usab kini siya sa Saint Mary Major Basilica, no? So duha gyud mga higala, no, nga doon na sila special spiritual bond with Italian basilicas. Una kining Parish of Saint Augustine, no, diri o Diocesan Shrine and Parish of Saint Augustine, o gingaman usab Saint Peter de Ciel de Oro, no, do na kini sila kining lig-on nga matud pa kining gitawag nato sa in English og spiritual bond, o gingaman usab Diocesan Shrine, no, sa Immaculate Conception, no, nga doon na siya spiritual bond with Saint Mary Major Basilica. Nya balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan kini siya og dugang mga pag-ampo alang sa kalinaw sa mga lugar nga adunay mga panagbangi, no, conflict zone, sama pananglit sa kining Palestina, kining Hamas o ang Israel, o gingaman usab dito sa South Sudan, o gingaman usab sa Russia o sa Ukraine, o gingaman usab dito usab sa Hamas o Israelites, no? Unya nangayo usab siya, nagampo usab ang atong talahorong Santo Papa alang sa mga kaigsuonan nato sa Myanmar nga nakasinati karon og dugang kalisod tungod lagi sa bag-o pa lang nga nahitabo nga linog. Mao kadto mga higala, mga balitang simbahano ni ini kamuntuhon, ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Nalano, padayon ta mga higala sa atoang mga buhatonon ato dahil nga timbayaon og may bunto ang akong mga classmates, no? Si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug usab ang akong mga classmates sa Cebu, no? Si Father Mario Atienza, si Kipling Agravante, Joseph Anore, Peter Di Cesario, Omen Mahusay, giman usab si kining Mario Atienza, kining Peter Di Cesario, Omen Mahusay, ug giman usab si Rom Narca, Joey Belsinia, ug si Glenn Banson, ug giman usab si Monsignor Tingting ang Kahas. Na dugang mga higala nga mga pagtimbaya usab sa ako mga classmate dito sa Maasin, Diocese of Maasin, si Father Dudong Cordobes o si Father kini Samuel Papa. Nahala, no, may munto na kanaton tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bueno, arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon, bisan kon why nangutana. Pangutana na lang aron mo makaila. Asa na to? Saint of the Day na to mga higala, no? April 1. Siya na mga higala, no? Ako mandamdaan. Pero dera. April 1, ang atong Saint of the Day, sigon diri sa atong listahan, no, matud pa ni brother ni Jones Manaba na atong kaubas buhat na higala atong isuon sa buhat. April 1 ang atong santo karon bisag way nangutana. April 1 di ara mga higala ni ara April 1 di ara mga higala si Saint Hugh of Grenoble, no, HUGH, no, Saint Hugh of Grenoble, taga France kini siya mga higala. Usa kini siya ka Benedictine monk. He established reform in his diocese and founded the Carthusian Monastery. When he died and canonized by Pope Innocent II, si Saint Hugh of Grenoble. Ang spelling sa Hugh, higala, HUGH. Ang pag-pronounce siya na nabaya daghang kayong dili ka mong mukunaw sa aning word, ng HUGH. Matud pa sa ako, kaila ho. Dili ko na siya U, no, U. Una may mga U grant, ano. So karong adlaw mga higala gihinumduman atong pangayoon ng mga pag-ampo ni Saint Hugh or Hugo. Kung sa kinat sila pa na Hugo, San Hugo, pero sa in English U, HUGH, no? Sa Grenoble ko San Hugo sa Grenoble, or in English Saint Hugh of Grenoble. Dahil may munto na kanatong tanan mga higala. Padayon kita sa ato ang mga pagpamalandong. Ayan, no? Padayon ta sa ato ang mga gimbuhaton
Ari na ta mahigala sa atong catechism. Okay. Brother, mga pangutanan ni higala nga ato pong tubagon. No? Maluwas ba ang tao kung igo laman siyang mubasa sa Biblia? Sanglit na sulat man ang pulong sa Ginoo? Ang tubag niya na dili. No? Kaya niinanhi man si Kristo, wala ako muanhi alang sa mga matarong, kung dili alang ni antong mga makasasala. No? Ni antong mga makasasala aron nga maghinulsol sila sa mga sala. So ang maluwas kadto lamang maghinulsol sa ilang mga sala. No, kay dili beta makaingon nga kitang tanan kay nagbisi nagsigi basa sa Biblia nagtuman gid daghan baya kung nailhan nga medyo wala makatuman. No, kay mura o wala po kay nila iseryoso ba. Wala nila seryosuha ang mga pagtulunan nga ilahang nabasahan. So nga sama sa giingon ni Kristo, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa harian sa langit, kung dili kadto lamang nagsunod sa akong mga pagtulunan. Sa ato pa, kinahanglan dahil nga kung magbasa kita sa Biblia, ato gyung puyan ang mga pagtulunan nga atong maamguhan. Klaro? So ako mismo, doon na may maingon ako sa Padre, kana bang mubasa ta sa Biblia ato ba ginagsundo nung madahag dili. Tinuod na diri sa ang mga pagtulunan ni Kristo matud pa nagtudlo kanato sa maayong pagkinabuhi. No, kanang gitawag nato sa in English og the Word of God always taught us to live a righteous life. A righteous life. Sa ato pa kinahanglan gyud nga ato gyud kining puy-an sa atong kinabuhi ug dili kanano na kinailhan mang higala nga kanang murag duha-duha siya sa pagkamangluluwas ni Kristo kay ngano man kunong nahimong mangluluwas si Kristo. Ang tubag niya na nahimo nato nga mangluluwas si Kristo tungod sa daghan kay mga rason. Number 1 is tungod sa iyang teachings. No, tungod sa iyang tungod sa iyang gitawag natong pagipanudlo. And number 2, tungod sa iyahang mga binuhatan. No? Gilaliman ba yata ni Kristo mahigala nga pwede raman unta siya ug dili sa magpalansang sa krus. Pero nagpalansang gid siya sa krus aron nga iyahang magtagaan og gibug-aton ang iyang mga gipangtudlo. Kaya niingon ba siya, kista katong musunod ka nako, kinahanglang pasano ni ang iyang krus. No, kinahanglan nga pasano ni ang iyang krus. Nagdili sa mo pasaan sa krus, makaingon po ni mga tao nga unsa po din sa igo na po na mutudlo pero dili po niya buhato na yung gitudlo. Pero lahi si Kristo mahigala, no? Kung manudlo siya, iya ginang buhaton, no? Dili na maingon ng uban nga follow what I said but don't follow what I did. Yan. Kinahanglan nga kung unsay imong isulti mo po imong gibuhat, no? Klaro ba niya muna na si Kristo gid mismo may nakabuhat ana. No, muna nga giluwas kita niya pinaagi niya na tungod sa iyahang mga maayong tungod sa mga pagtulunan nga iyang gitudlo ug tungod sa mga bayang buhat nga iyang gipuyan. No, klaro? Nahala no padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamuntuhon. Ato na kumustahon mga higala no. Doon ko nailhan mga higala nga kana abang og mosunod og simbahan mo simba matulog ako sila gipasabot nga sa una no sa una ba kaya ang mga sumusunod ni Kristo tinuod yung sumusunod literally sumusunod gyud kay magsunod-sunod man gyud sila og asa si Kristo ato ay igo raman tang mamina o nya atong sundon ayang gitudlo sa una ang sumusunod ni Kristo tinuod yung sumunod kay maabtan gud sila tagutlo ka tagupat ka adlang sinunod-sunod. Gani daghang kay mga higayon nga si Kristo nagpakaon og libuan tag 5,000 kay nagsunod-sunod man lagi o nya kay nahotda na magbalon. So wala nga nagmilagro ang atong Ginoong Jesucristo alang sa iyang mga sumusunod. Nya kita mga moderno nga mga Kristiyanos wala na tanaan ang magsunod-sunod kasi susundon. Ang ato ang karon mga modern Christians is ang atong pagkasumusunod ni Kristo buhaton ra nato pinaagi sa pagsunod sa iyang mga gitudlo. Dili jud katong literal nga pagsunod-sunod. No, sa una mosunod jud sila.
At tumatulong si Kristo sa mga disyerto at maabtan gud sila. Nakahinumdum mo mahigala ito bitaong nagabian na niingon ang mga sakop ni Kristo nga papaulion na lang dagway ni nato nga sa ato pa ug naare makaon di ra to mamauli. Di ba daw kay niingon si Kristo nga ingon ang mga sakop niya nga ato na laman ni silang papaulion kay wala naman tay ikapakaon nila. Wa naman pud sila balo na. Ngayon si Kristo dili ayo nagpauli no? Kamo mismo may papakaon kaniya. Buti pasabot nga ang mga sakop niya ang katong iya mga sumusunod literal gyud nga mosunod. Pero kita karon ay okay ra. Mga uli naman ta pero ang ato deng ang atong pagkasumusunod ni Kristo dili gyud ingon pare sa una no nga magsunod-sunod gyud ang ato karon is musimba at matag Domingo aron nga maminaw kita sa iyahang mga gipangtudlo unya atong ipakita ang atong pagkasumusunod pinaagi ni Kristo. Ayaw mo kalimot si Kristo ni himo og mga milagro alang sa iyang mga sumusunod. Sa ato pa wala tay kalibutan mga higala nga duna day mga higayon nga gimilagruhan tag Kristo aron nga di ta magutman. Di ba no? Kay si Kristo sa diha nga nahundag pagkaon ng iyang mga sumusunod naghimo magmilagro. Nga sa ato pa kita usab di ay kung tinuod gyud sumusunod ni Kristo daghan na day usab kay mga milagro nga gihimo ang Ginoo lang kanato. No di ba no? Kana lang daang mga higala nga na Milo kag bugas o nya wala ka balibari sa imuhang gibayluan ay dako na kay nang milagro kaya uban mo balibad pa gyud. So wala no? So dili kita angay mo dili kita na dili kita angay magsigi og istoryahan ay kana bitang uban nga ako usa ko ana sa una hingala sa Batanon pag kita gamanhuyod man ko. Sa una kaming mga Batanon no mo din ba magid me pero pag abot nga magwali na kaming mga Batanon mga laki manggawas me adto dapit may mansanitas man dapit sila ka Mr. Kadili na man toy mansanitas adto mi didto magtapok nga mga Batanon mga laki adto mi didto magistoryahanay unya mahuman na ganig wali ang pare mo pa po'y pagsulod na mo ingon ni ana mi pero karon nakaamgo ko nga higala nga sayop gitong dako kay nagpasabuto nga dili mi maikagon nga maminaw sa mga pagtulunan kaysa una ang sumusunod ni Kristo maminaw gyud kay usaon man nila pagsunod og dili sila kapaminaw nya kung atong tanawon may higala ang sumusunod ni Kristo no katubitaw na wala na pagkaon nagmilagro ang Ginoo ato ato pakita ay kung tinuod gitang sumusunod ni Kristo may puruhan gyud nga magmilagro ang Ginoo para nato no kanang magdauta nga naayo ra ako kapilan ako nagdaot mga higala pero naayo ra pud tawo sa gamay pa kong bata na napas mo baya ko og pasmos gutom ba kay kuan baya ko kanang nagsulod-sulod baya po kining pamaligya bag ice drop ba popsicle karon kay katong among kana bang murag ba o nag-supply na mo ba duha man do sila si anhing kuan sa tingalan itong lausa goryo nya ang usa si lamkon no insik nga Batanon no ang mga lanay ipakaon ra namo ang mga lanay kay maabtag mga alas 12 alauna nangalanay naman na kay box naman ay among isudlan dili man gyud katong cooler so ang mahitabo ang mga lanay nga mga ice cream popsicle ba kini ang ice drop ipakaon ra namo nya wala may panood to pas mo ko mga uskabulan po rin taong kung wa gyud maayo bisag giunsa nagtambal may gana in taong kay dahil tigulang nga maayo po diyan ng Bulo Binisaya ba gipakuan ko kanang gipalinaan ko kana bitang bukutan kag habol pa bukutan kag habol nya nagkuha siya puthaw nga giinit ug butang sa ilalom sa akong lingkuranan dayong itusnob ining kini bang planggana nga naitubig nga gibutangan po og popsicle kung unsay nakapas mo nako mo po ito as ilalom kinaayo ba ito gipaningot ko kung maayo pagpaningot manghigala gi orasyonan ko niya naa sa daghan kayong mga gipang sulti mga linatin dayon paghuman giligo kog init tubig kay gipaningot naman kog maayo nga giligo ko og dili kay init yo gayo kana bang dagaang ra ba
Nabang dili ra pud mang init yung kay mga paslot man to ang agta nga na. Igo-igo lang, init-init nga to. Naayo ko. Na kay doon naman to akong birthday kay June naman niya. Nabatasan man gyud namo nga sa June 29 birthday sa akong papa o ako po nga sa akong lolo aning lolo Pedro si aning lolo o aning si aning papa Duming magkuan pud mi kanang muligo-ligo pud mi dagat mura gamay pong mura bang pagsaulog sa birthday sa akong apuhan ug sa akong papa ingon ni ana no. So yun ni ana nga kita mismo sa atong pagkasumusunod ni Kristo dunang gud po'y panahon mga higala nga gimilagruhan ta wala lang nato tagaig bili no, klaro ba? Pero di na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatikisis. Dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong mudto Pilipinas.